tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pero dati gamitan og Hicks Bio Probiotic. Sa wala pa ko gamit ang Hicks Bio Probiotic, naka-experience ko og bloating. Feeling na ako sige lang puno akong tiyan. Na ay nakarecommend na ko na maayo daw ang Hicks Bio sa bloating. Sukad ato, nigamit na kong Hicks Bio Probiotic. Wala na kong naka-experience og bloated until now. Kini si Roda usa ka Hicks Bio user. Irekomenda ba nimo ang Hicks Bio sa uban? Nasulayan, kasaligan og epektibo kini. Ang matag sachet sa Hicks Bio Probiotic ano kini 6 strain of Lactobacillus o Bifidobacterium nga makatabang kini sa pagpalambo sa kahimsog sa atong intestinal flora. Makatabang sab kini sa pagpalig-on sa atong immune system or sa atong resistensya o manusab sa kinatibuk ang kahimsog sa atong tinai organ. Pinagiusab sa sakto nga ehersisyo o pagkaon. Imo ang lakang alang sa labing maayong kahimsog karon tumarog Hicks Bio Probiotics. Mapalit kini sa mga suking butika sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, Metro Pharmacy, Gold Care Pharmacy, Mercury Drugs, Mid Express o kuban pang mga suking butika. Available sa kini sa Shopee o Lazada. Hicks Bio Probiotics alang sa mas lig-on nga resistensya. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Testimonya sa kaepektibo sa Vitron Drops. Kinsa gani ni ma'am? Si Jubilin Galvador sa Sinabuagan. Valencia, ma'am. Ma'am, unsay mo experience ani atong Vitron Drops? Ang akong kuan sa Vitron Drop, nanganak manggod ko og trick-split. Kaya nang gagmay kay sila ba, naglibo ko kung unsa akong ipainom sa bata nga, ganado ilang tulog o pagdidi. Nga kay nakaduhog man ko sa Vitron Drop, nagpalit akong bana, dayon ako silang gitistingan. Daluyan sa Ginoo. Abti kay sila atong nga time na ako silang gipainom sa Vitron Drop kay patong isa kay mahagwa na nimo siya, makatawa na siya. Maminaw sila sa imong tingog. Aloy ko kay sila sa ilang panghuna-huna ba. Kung sigatoy adunay mga bata pa, infants pa nga gagmay, gamitin niyo sa Vitron Drops para hinsog o labsik ang inyong mga anak. Para sa ako, tripit akong anak, akong gigamitan ako sila. Since nga, gamay pa sila akong gigamitan og Vitron Drops. Vitron Drops, mapalit sa mamutika ug sa matindahan sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Life Extension Vitamin D3. Magandang araw po. Ako ay si Dr. Berniong. Maraming vitamin D3. Pero bakit Life Extension Vitamin D3 ang aming nire-recommenda? It is because for the past 40 years, Life Extension has its Research and Development Center in the United States that is instrumental in bringing out all natural and leading-edge supplements. So we are completely assured that we can offer our customers the quality, the potency, and the purity that they deserve. Atong nabatian si Dr. Bernie Ong sa Life Extension Philippines. Atong pamatian si Dinesio Noble sa iyang testimonya. Ilan yung sugar po ninyo po? 300 mahigit. Kahit kailan hindi bumaba hanggang 10 Life Extension. D3. Effective talaga. Ako man mismo nagulat eh. Kapon nung magpatus nga ako, sabi sa akin, normal na. Sa Life Extension Clinic, yan ako gumaling. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na! Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka sa ilang email address hdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Baklit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Pagitaas si Earl Villacarlos sa 0945-2054-713. Adiana ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong motawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steeped to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience. Always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa Sub kini ang DYKC ang inyong radio Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:12 sa Kabuntagon. May butag Sugbo ka Bisaya ug Mindanao. Welcome sa Karabulang Bisaya. Adlaw nga Lunes
Hulyo 15 tuig 2026. Welcome sa Karambulang Bisaya. Kauban ining inyong mga karambulista, Bob Malazarte. Maimbuta ako sa Jantad. Unahon na to ni mga good news sa partner dyan. No? Iba kung sa pinakadako nga good news. Dili kay din nila ni sa ato kundi sa tibuok kalibutan eh. Okay. Kay kaniha kung madayon ni mura og tanaw nako murag madayon na magini. Humans to ka sunod-sunod ga bombardiyo nga gihimo sa Estados Unidos ngadto sa Iran. Niingon na gyud ang Iran ay mura bitaw kanabitang tagaan ni bitaw corporal punishment ang usa ka bata. Ningon na nag-receive, kuan na lang, sugot na mi sa kuan, kanini ang sabot-sabot sa kalinaw. And finally, nakabot na nila ang pagpirma na lang mo'y kuwang, inig sabot-sabot, hingpit na nga sabot-sabot sa kalinaw, tali sa Estados Unidos ug sa Iran. Nganong niingon bang kuan nga, gitandi na ko sa kabata, paldito ka, pero pak, niya, kuha dig bakos ang amahan, sige haglatigo. Nabutaan malagi. Na? Pero nabutaan ang Iran. Perting butaan na. Padulungan. Ti ang pumaday, ang katong Card Island o katong sa tong usa ka isla nga, wala gitabunan oy. Adto maday gikan ang katong daghang kay mga ballistic missile, di ba? Nagsigim to sila buhi og mga ballistic missile para paingon gatos mga silingan nilang nasod sa Middle East, di ba? So dito kuan lagi ka ng tira nila. So bawsan bito tugod ka sunod-sunod tulok adlaw sunod-sunod gibombardiyohan. Ang kanang laging Card Island ron pa ni dyan hasta nang mga bukid sa tong lungsod sa tong lugar sa Iran nga naday gitawag na nilag Missile City. Kay perting dakuan na gitabunan oy. Kato ng boundary padong dito sa Israel nga side katong bukid nila. Ang Strait of Hormuz ang nag-control kanang Card Island. Okay. Ang katong mga kuwansa nila, ang katong mga maldito ni kay ang kanabang katong ila bitaw mga swarm nga mga boat katong gamito nila atake niya na mga karga nga mga missile. Katong gagmay nga mga barko ba. Nya mo atake. Ay sus, nasakpan nila asa day mulugwa. Dito sa Card Island ug sa kilid-kilid nga bahin sa teritoryo sa Iran na ay mga sikretong ganghaan nga naa silang dagat inigabli ila tong ipagawas ang katong mga swarm boats bitaw. So sikreto lang ilang mga kwan. Inya karon nila. Paon da ito nila. Niadtong miaging semana gipasod dito sa kanini ang Strait of Hormuz ang gatong tulo ka mga early birth destroyer sa Estados Unidos. Sus karon pa diyan giatake man na sa kwan nagtuwing taon ba ang kwan ang kinibitang sana ilang mga Iranian guard o sana sila Revolutionary Guard nagtuo nga kwan to makaya nila nya doon na pa'y katong mga hader kanang hader bitaw nila nga mga pinaka-advance ko ng drone mga usa ka gatos gituyo dito mura ba o kana batang masol ka ba di ba mamasol ka pa diyan amjo kay paon yes so pag ya to may naglupad si babaw to may mga satellite spy satellite to sa babaw sa US giplat dahil nila asa dapit ang mga area manglugwa kining mga swarm boat ballistic missile kining mga drones asa magawas asa direksyon sa nagtira pod datong kwan paon ila tong gihimong paon ang tulo ka mga early birth destroyer tuo sila kining mga kwan mga sundao sa Iran nagtuo sila kining armadong kusog sa Iran ug makaya na nilang mga early birth destroyer. Sus wipe out niya taon ang ilang mga drones katong hader nga nagkatidad og tag $20,000 gigastuhan lang $1. Diba ka ganong $1 na lang gigastos US pa diyan?
laser man. Nya ang matag ang katidad kuno sa usa ka paggamit usa ka tira kuno laser ay kuha pa lang tag $1. So, dako sila sa ilang gamit. Oh. Pag humana to, wa naman ang sunod atong buhaton is ipakatap naman ang trupa paingon dito sa tiran. So, surrender. Good surrender na kay ilang magidawat ang kining demand sa Estados Unidos nga kaning magpinirmahay sila sabot-sabot sa kalinaw. Okay. Expected karong adlaw, karong buntag o gabi dito sa ila pa niya magpinirmahay ang Estados Unidos ug ang Iran. Kada mao bitay nakapanindot kay murag ni kuanda ni dunay gitawag og dagdag bawas ang presyo sa mga produktong petrolyo, no? Dunay dagdag bawas ugma. Pero may na lang ni kaysa sigig dagdag kay expected manunta nga tungod atong binaslanay sa mga missile sa Iran ug sa US saka na po ang presyo sa mga produktong petrolyo. Onya pagkagabi kay gi-announcement mismo ang White House pinagi ni President Donald Trump nga expected nga today or tomorrow o karong gabi magpinirmahay na sugot na ang Iran sa kining unconditional nga sabot-sabot sa kalinaw. Yes, to the terms sa US. So manginaot nga man na Muslim mahimo kay mga syudad ang katong mga kanang gitawag og syudad nga gitawag lag missile city, swarm boat city, kanang ballistic missile city. Pulos gyud na mga bukid na nahimutang 500 meters below the ground. Okay. Lima ka kalaw man na. Nya maro man sa US. Di naman kaabot ang ilang bunker buster pati diyan kay pila na to kaya sa ilang bunker buster sa US? Mga pila 100 200. Nga kuan man to. 300 feet. A feet. 300 meters. Nya kana kay tag 500 meters dia. Di hapdik abot. Di na maka-absorb, penetrate sa ilam yun. So, ang mga military analyst o mga intelligence sa US, naghimo og mga paaging. Mao lagi ito, katong kingon nga, butang na sila paon, gipaso dito tulo ka Arleigh destroyer at tumiyaging semana, gisong sa taga-Iran. Ilang bombardiyo, mga swarm pa, itong mga boatsos, nangalanday, oy. Gitirahan og mga laser ang katong mga drones pila to gatos tong mga drones nagtuos na makaya nila wa na gani kay ug ang ilang gamiton gud pa diyan kadto bitong mga missile katong Sidewinder missile nya ug kadto ilang gamiton mahal man to nada ka budget mo gasto man sila tag 1 million katong usa ka kuan sa missile di alkansihon sila mahurot ang ilang mga resources nila mahurot hindi posible mahurot batong ilngig yung pamaagi ning Estados Unidos ato ning kuanon ba gamitan og kuan kinini ang laser kana sundo na sa nasubang nasod pa diyan naraman day ni mao ni sulba day ni ang mga drone lagi day kuno ang katidad kuno di ana pa diyan kana ilang mga hadir kana mga modern nila nga mga drone tag $20,000 imagine na unya tirahan og kanan ang laser usa ka tiras laser katidad kuno nag $1. Okay. Kadako ang alkansi sa tiran is $999 ilang kansi di ba mahurog man og unlimited naman ang laser murarago na og kanang electric car di ba imong computon ba pila may gasto sa fuel og arikas mag-charge ka kuryente battery electric car no okay sige so nindot ni nga mo na nindot kay nga kalambuan mga higala pero kamo din kay kini kuan man ni mura og sakuan pa ni diyan salin ba kini ni na desisyonan na sa OPEC nga umintos presyo sa mga produktong petrolyo dagdag bawas saka gasolina naog ang diesel naog ang kerosene okay nagtuo man sila nga kuan kinini ang madayon na gyud ang kalinaw atong miaging apinirmahe sa kini kasabutan sa kalinaw mato nga wa pa man
Mao na doon na lang sa dagdag gamay, no? Okay, atong awhagon atong mga kaigsunan pa diyan nga mosunod sa atong maminaw niya, mohutanaw sa atong live streaming din sa atong programa. Mga programa sa RPNDYKC, ha? Yeah, sa iyang social media, sa Facebook, i-search RPNDYKC Cebu. Yeah, follow, like, and share para makita niyo automatic nga itong mga programs diri sa ato ang Sibia. Yeah, diana si Ma'am Teresa Diamante Mondero. Dito lang sa Bourbon Party ba katong makita dito sa ilahang municipal hall. Dito sa may munisipyo, no? Katong meet na to. Salamat kay Ma'am Teresa, ha? Kanya, I don't know, nasettle na ba tong problema sa tubig dito sa ila pa ni dyan? Sa ilahang lungsod. So, naharap to issue. Ato laning sayuhon sa pagbasa kining bag-ong ni apil o kining sayo sad nga ni apil pinagi sa atong live streaming. Good morning. Gikan ni Jovencio Veloso Jr. Jovin. Salamat kayo, ha. Sayo kay siya pa ni dyan nga nakasalmot pinagi sa atong live streaming. Mahimo sa mong mo padangat sa inyong mga mensahe, text message ninyo pinagi sa 0916-731-9164. Akong usbon, 0916-731-9164. Pwede sab sa 0916-565-2848. Akong usbon, 0916-565-2848. Okay, anya aritas tas dakbayan sa Sugbo pa din dyan. Kining katong hitabong pagdakop bitaw ni Byron Garcia ang manghod man ni kanhi Cebu Governor Gwen Garcia, no? Ang gatuwa na kay Hunyo 13 ba to? Ano sa to? Ano sa to gidakop? Hunyo 13, no? 13 to siya nakapiyansa. Nakapiyansa. Actually, nadakpan pizza 11. Bernis, masih ba to? Kay, Bernis. Kay gitan-aw man to nga long holiday, so maglisod siya piyansa, pero nakakuha naman na siya. Piyansa na. So, nadakpan ni si Byron Garcia kay doon na siya atubang god nga kanang cyber libel case, no? Mao ba ni katong nanghinaway siya sa physical niya diha iyang gipost sa social media, iyang gisaway ang personal sa nga kahimtang sa panglawas ni Dr. Catalan katong anak ba ni Governor Pambari 4. Pero cyber libel man di ba? Pero ang specific nga case katong Safe Spaces Act, katong anti-bastos law. Katong online sexy unsa to? Sexual harassment mo gibutang diha ka kuan. Pero tungkol kay gipost niya sa social media, nahog gyapon ni cyber libel, no? Cyber libel kuan. So na kuan gyud nalutsan man siya og warrant of arrest manghigala tungod atong gitawag nga sus dili ni basta-basta par ni dyan kay 3 counts of gender-based online sexual harassment. So sexual harassment, gender-based online sexual harassment tungod kay gipost pag yun diya sa Facebook, nalutsan siya og warrant of arrest. Yes, physical aspect niya nga pag yang saway or yun sa niya. Niya, gitinuod gud ni siya kay abi man og babae kanis Dr. Elis Nicole Catalan. Nya kinis Catalan public health consultant man ni Governor Pambari 4, anak sa wa man ay kuan pa diyan. Gamingon unay-unay ra din na diha, di man matawag na tug unay-unay. Kay doon na may gitawag nga trust and confidence. Pero di sad pwede nga tanan itudlo na lasad sa usa ka gobernador. Pero ang iya kay kuan na piso health consultant. Kono. Okay, piso kono. Pero basig dos. Gisangat ni Dr. Catalan ang Capital Health Consultant ni og anak kinis Catalan, anak ni Governor Pambari 4. Nya yang gipasanginlan ni Byron Garcia pa diyan gani post
katong sa to 6 years o niya kinig nagpakawaw sa kimtang siyang pula. Hindi man na ikalimod nga. Tinuod, maura mo ginilawas anak ni Dr. Catalan. Kita bagas personal anak ni Dr. Catalan pa din dyan? Wala sa kanara mga online nga pictures niya. So gipakawan gud siya diya sa social media. Kana bitaw moingon ka nga butantag kana si Pulano. Ang lawas ng Pulano no di Pulana lang, Tampulana. Okay. Sus gwapa kay nas Tampulana. Ang lawas na butiting minghoy. Grabe kay na libelos kay na pagpakawaw na. Gi-describe nimo siya ang iya kimtas panglawas pero pagpakawaw. Okay. So, mao na siya ay gitawag nga niya imong ipost sa social media. Mao na gitawag gender-based online sexual harassment. Imo siya gipakawawan sa iya pagkasiya. Yes. Kay imong itandi ang usa ka babae nga murag butiti, murag balyena, dako kay nagpagpakawaw. Di ba? Yes. Post pa nimo sa Facebook. Ya dili ka kumpiyansaan ni panijan kinini ang cyber libel kay ngano. Bisa lag moingon moingon sila pananglit ron nga naroy mo post nako sa Facebook ka kanas bab nila ta mag-mention og sa apelyido na Bob. Tisuya ano perting bupuha na. Wa matigwang wa man matisoy nagtuo siya nga nagtuo ro panalis Tampulano nga nalipay ko. Okay. Ang akong interpretasyon ana kay pagpakawaw man na. Kay pwede magi katong kasi og nagtuo siya nga iyang paghingana ko mistiso, tisoy, gwapo, nga nalipay ko. Okay. Unya, pwede magkumupila na og cyber libel. Basta ang elemento na hapin na ang malis. Ang bugat kay nga ebidensya da kana lagi mo post mo din na hilig mo sa Gunis Byron Garcia sige post din na Facebook. Mao na naron. Bisa lang kanang screenshot. Di mamakak na kanang screenshot pa diyan. Pati sige itong tira si Juan Byron. Nila ni duha gito yang tirahan sila si Governor pa mo katong yang anak. So, kay baw ka nganong dali kayo nga na hukman ni sa korte nga ipadakop. Okay. Unya balido ang katong kaso nga gipasakan ni Doktora Catalan kay bugat ang ebidensya. Kini bitaw girog screenshots. Na kamo lagi ay good mo kumpiyansa din na bataka lang mo post din ha sa Facebook. Unya nay nasuko ninyo screenshot. Pero kana ba ma-retrieve ba na og di panalit di ka kakuha screenshot ma-retrieve ba na sa service provider butatag sa kuan ba? Lisod kang magkuha Facebook. Basta na ang link niya katong URL niya. Universal katong kuan. Butantag panalit edito kanang erison i-delete. Ma-preserve pa ba na? Importante katong ay link niya kay mamuntoy masubay ang digital footprint. Pero din alam nato libog-libgon no ang ato mga kaigsunan. Ang ako na lang yung tambag ninyo diha. Ayaw na lang yun mo gamit ang kaning social media, kaning Facebook, nako ning ikatabang. Pero alang niya to ang mga tao nga mapahimudsanon o niya gamiton ang social medias dinautan, mao ra sad ni monodod ninyo sa kadautan. Tanawon ni si kuno Junmer si Byron Garcia no. Bisan gali og dami account masubay na agin mo kumpiyansa nga dami di mo matultulan. Matultulan. Sakpan gid mo. Matultulan na. So likon kayo kay gitrace man sa NBI pandijan ang NBI may nag-imbestigar ani nya labi na sa mga documentation na link man gyud ni kining post na link yun ni sa account mismo ni Byron Garcia. Okay, open man gito siya, iham gito ang account yung gamit. So dili na basta-basta oy. Kana na ang kanang bisag mohingaan ka nga mohingaan lang ka sa imong silingan pa din imong yung i-mention ang pangan. Kana si Tampulana din ha. Kanang ang bugira kay na. Sige nagpanabi nga tag-iyasag barko. Okay. Nga nakahatag nagkawawan ngadto sa gipost sa Facebook, nakahatag nagkawawan ngadto sa
iyang gi pasabot ng tungdan, di ba? Oh, labi na mas matresyon kinsay gi-attribute ana or gipasabot sa wrong post. So ayaw gyud. Ang ako lagi yung tambag sa itong mga kaigsunan nga, di lagi magpataka o kuan. Gamit sa social media, kana mag-post mo din ha, ana. Bisan pag ka na nangutang na yun, yung pagkaawawa niya nga, wa mo bayad, yan, yung mga strong words, piligro ka mo pa yung balikan. Pero daghang nakaobserbar nga, kuyaw kuno kayo, doon na kuno ni strong connection pa din dyan, kini si Governor Pam Barrecuatro, nga to National Bureau of Investigation, ug sa CIDG. Ha? Giga kuno connection, no? Tara, kanilag sa kaso siyang anak, dali ka na dakpas Byron, di ba? Okay. Yeah, wa ko na idea si Byron nga filean siya kaso. Napailain ha? Di ba, dekaw sa ano sa to, nga atong na-mention diri nga dunay usa ka konsyal sa barangay Ibabaw Istansya, katos konsyal Kimki, nga na pailan gyud siya cyber libel pa diyan. Ibaw kag gisay ni file? Okay. Ang CIDG. CIDG, yes. Ibaw kag unsay gibasihan sa CIDG, pinagi sa comment ato ni barangay konsyal Kimki nga ningon sa ni comment ra gyud siya nga oy kanana gipalit nga mga ambulance sa probinsya sa Sugbo nga gipalit gikas Dynacast overpriced mo na. Mao to'y gibasihan. Okay. Karon nagatubang og kaso cyber libel kini si barangay Ibabaw Istansya Konsehal Kimki madawi niya. Yes. Diha sa CIDG. Nakita rin ko sa mugshot partner ba niya. Kuan siya nagawa sa mugshot ni Kimki. Kimki, no? Naka na. Nakakita ko ito. Mayo, inapost mo ito sa kuan? Mayo? Ang ihang mugshot. Pero murag na, baniog ang ihang pagka dakop, mga Juna. Gihilom ramang guto. Pero aban, mag-aso nga makumkum pinagi sa itong programa po na dyan, di ba? Yes, sinore. Kita mo yung una nga naghaybaw anak diri, no? Ay, doon na magoy mga kaniha maghilom-hilom lang ning ato mga listeners ba, pero mukalit lang sila hatag na to o kanang mga tips niya. Di man ta diretso din og unless nga ma-verify na to, di ba? Pag verify na to ani nga to, tinuod magyud ay nga napailan siya og kaso cyber libel. Tungod lang atong pag-comment niya nga overpriced ang katong mga ambulances nga gipalit sa probinsya sa Sugbo, yang gimension to, no? Ang katong kumpanya katong Dynacast. Dynacast mo na siya nag-donate ba atong kuan? Sabag nako nga gym. Katong pila to? 60 million. Nga gym ug napo ka mga classrooms. So, di wa pamata mo ingon nga kuan na kanang sad-an si Kimko. Wa masata mo ingon nga tinuod kini mga pamasangil batok sa probinsya sa Sugbo, kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa Dynacast. Okay. Pasi ato yung mga komentaryo kay kuano pa man ni kasuhon pa man ni hiringon pa man ni padidyan, di ba? Sa pagi pa sa due process. So ang ato lang dire at least kani leksyon lagi ni mga higala nga dili ta basta-basta nga mogamit sa Facebook. Pinagi sa kini mga pagpanaway. Pero kaniha konsyal sa barangay pa diyan. Niya gisaway kaniya opisyal mas gobyerno, di ba? Yang gisaway sa ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo niya na mention makutong Dynacast nga mo'y nag-provide ato to. Okay. Sus napay ako magyong nasikreto tawag sa telepono pa niya pero nila na ko isulti ris kanginan. Sa gisulti ni Kimki nako, no? Grabe kay yung pasangil ato mong kumpanya. Ang buto sa gikaw, magoy. Ato diri, ato rang ipagawas ang kana rabang kanang tinuod ra gyud nga balita, no? Ay nako. Pero mag-involve kang private person or company, marag kuang delicate kaysa public official. Okay. So kani pa ni dyan, matawag na to ni nga magsilbi ni nga leksyon sa ato mga kaigsa. Ay mo kumpiyansa, ay magpataka diha, no? Okay.
Pero asa naman itong, kuan, katotoang naabay mga reklamo pa din dyan, nga dawato, katong 8888, di, 888 na dito. 888. Di ba? Gi-activate maghihapon to even during the time ining administrasyong Bongbong Marcos. Naghihapon to. Oo. Nya, matoy aksyonan, pagkuman, ipa-verify, kini mga reklamo yung nani ba? Ay, di ba sa taga-taga, nung tinuod pa ng litron, tinuod man gani, kato pasangil Kim nga kuan, ang isa ning investigaron. Paita din, no? Mukomment ka ba niya? Imo lang i-dicho sa Facebook o sa social media, Facebook? Awa, na, kuyaw kayo. Pailan na kakaso. Mas maayo pang idirekta na lang sa mga mga government Isumbong mo. agency or kanang mga hotline. Mga hotline. Nga noon lang kang kuan, bentol po, nga grabe magandang balikason ka na, di man lang ma-cyber-live, o di man ma-live sila. Murag kuan siguro, hasulan siguro ng mga kuan involved. Hasulan sila nga kuan. File, Di lisod magug kay pa dyan basta government official ka, di ba? Kuan man na pa dyan kana na ang expected man gina, no? Expected na sila nga under public scrutiny. Mabitaw daghang kay mga cyber libel case nga dili mo prosper, no? Pailan nila ang usa ka radio announcer, kato Leo Lastimosa ilagi pailan, pero sa pito pa to ka counts. Murag na pa may duha nga nabilin siguro, no? Wa pa mabasura. Yes, natagpila ka counts nga ipag-file sa mga public officials sa against mga broadcaster. Nagi dismiss daghan. Tinuod. Okay, nya gyawhag day, no? Day mapasubanon nga pahibaw gi kani Adjet Bongbong, kani si Adjet Bongbong nga to amneros gawas pa ni dyan, matime tan yang igsuon si Richel Itchi Bongbong, namatay niya itong isang adlaw pa ni dyan. Kunya kining kuan man anak ni sa kauban sa kong anak sa kauban sa kong amahan nga nagtrabaho sa San Miguel. Okay, si Bongbong trabaho sa ni San Miguel pa ni dyan. So ang iyang haya ron ha para to mga kabanayan, mga kaygalaan ni Richel Itchi Bongbong na din ha sa ground sa nga 108 ba na pangitalang way laing gihaya diha nga Bongbong sa St. Peter's Chapel sa na diha St. Peter's Funeral Homes sa UN Avenue, Mandawi City, na dihang haya ron ni Itchi Bongbong, no? Okay, so salamat kayo nga hangyo ni pa dyan ni kuan ni kining Adjet kanis Adjet ilan ni kinamanghuran nga babae nga 2 hours Dubai ba ni? Okay, sige. Pila lang yung mahabilin di ay pa dyan ato ta Senado. O panali tinod mabalhin ni si kuan, mabalhin na ni si kining Joe Villanueva, tinod ba ni nga mabalhin na ni siya pa dyan? Wa pa may information pero may ilang kita na nga posible nga mobali. Pero daghan kayong adili taro man kay nga masabot na to ba tanawa Chis Escudero unsa may hinungdan nga nibali man siya tungod sa pressure. Okay. Kay og dili siya mohimugla ka nga mobali nga to sa grupo sa mga senador nga gisuportaan ni Bongbong Marcos pa ni dyan. Okay. Paspasan masad sa ombudsman sa Digad Bayan. Para matuhok siya sa kaso. Mulang? O mapadayon sa siyahang asa siya ni kampong niya ni Barog. Ya, di man to basta-basta ang iyang kuan pa din dyan. Di man to basta-basta iyang kaso. Kay plunder man. Non-bailable. So, lima kag ikaduha siyang masyat katos prisuan. Kinsa pa? Si apel man si Joel pa. Si Joel Villanueva senador na asa ni si kaso. Di ba? Nagdanga plunder pod. Sus mo na nga og madayon magani ni king hugon-hugon kay mag-session man sila karon pa na dyan, no? Okay. Og tinuod man gani nga mutambong kay ang mga senador nga habig ni Cayetano murag di man sila mutambong kay wa magina ilhan na ang Gatchalian Black
nga lehitimo bisag kung saon bisag ako kato lang yung ibase sa kining 1987 Constitution. Illegal man na ang kanang mabitaw nga nagpaabot ra gyud sila partner diyan nga makakudita sila unya makakuha sila sa majority nya magpili sila og bag-o nga Senate President karon pro tempore ra man na acting. Kaya nakaibaw man sila gana mapasaka man nag usurpation of function gyud si kuan kana si Win Gatchalian. Mapasaka na siya kaso yung usurp ang function, no? Oh. Okay. Okay. Dagi kuan diri pa diyan ha. Ang Mandawi City mo padasa day og 1 million pesos nga financial assistance or financial aid sa General Santos nga grabing apektuhan sa linog, no? Nasa 1 million. 1 million di ay pa diyan, no? Oh. Ya, sa minsay ni Mayor Jungki Iwan nga siya nga ang kini kunong pagtabang sa kagamanan sa lalawigan correction sa Mandawi City mao ni pagpakita og pagkigtambayayong o pagkigiusa og aging takuan sa kuno pa diyan agig bayad sa suporta nga gipadangat sa General Santos City ngadto sa Mandawi o atuban ning katuban pagbagyo sa pa diyan. Katong sa una? Katong naghamang nga kuan pod nga anod. Nga anod, no? Okay. So, bawas bago ni, no? So, salamat kayo, ha? Daghang kayo mga nagpasalamat sa pa diyan, no? Okay. So, ato ning sundo na karong adlaw kay sa oras ila session pa diyan? Di ba karong buntag or hapon? Alas 10 na magsugod, no? Alas 10 sa hapon o alas 10 sa buntag tanaw na to og madayon ba gyud nga mubuto si maurag hapon niya pasangil pa ni diyan nga gusto niya nga makapadayon kuno siya mo bay nigawa sa pamantalaan yang pamahayag pa ni kun si Senador Joel Villanueva nga para makapadayon siya pag-alagad isip senador mo na nga mutambong siya sa sesyon. Mo na yung rason. Para po kuno sa sa mga katawhan. Nga apil ang staff diya sa Senate nga na apil po collateral damage. Dali ra makay rason pero og madayon magani ang klaro jud kay nga rason nga aron dili siya masud sa bitag. Dili siya malutsan og warrant of arrest. Tungod sa kaso nga matikoy magid siya pa ni dyan. Okay. Pabilis siya ang ikaw na mahimong hugtan og maayo ang pagtuok sa kaso. Pero nabantayan ako mura kini bitang intervention nga gihimo ron sa kanang sama nang moingon ka imo nagi-preempt daan ba nga ang Malacañang issue na statement nga ang ilang suportan o ilang gi-recognize ang Gatchalian Black. Yes, so diba? Astahan ko lower house. Pag Independence Day, unsay gipaybaw ni Bongbong Marcos? I-acknowledge man to niya ang Gatchalian Black ang mga ikan legit. Senate, iyang gi-acknowledge nga ang Senate pro tempore si Senador Win Gatchalian, di ba? So, klaro kayo nga dunay intervention nga gihimo ang Malacañang. Yan nakasabot naman ta. Gunsa kay mahimong linugdangan na ni una di madayon ang klaro nga hearing sa Blue Ribbon Committee sa blood control. Atong 1.7 trillion kwarta nga nawagtang. Nya agay nasugdan naman to sa grupo ni Cayetano nya musaka mag-action magsaka sa Malacañang. Di maningkamot gud maayo pa diyan. Si ang kaning kuan Malacañang, di ba? So kanila pronouncement ko niya gud nga kuan ay lagi suportahan og naka-recognize ang ehekutibo pa diyan nga dunay separation of powers nya ko equal power sila dili sila mo issue statement og ginato. Kinahanglan sila na mo settle na within the Senate. Ya lain nga ikaduha nga rason pa diyan ngano man nga kinahanglan gyud nga ilang i-control ang Senado. Para madayon gyud og tuok og ma-impeach si Sara Duterte. Di ba? Klaro man gyud. Klaro kayo. Wala o musgar niyo mga tao ra. Mga tao karon di naman pwede nimong kuan imong lingla-linglahon, no? Sayon kay basahon ng balaod.
Ay kalimot sa lamian nga kape Coach Edis 10-in-1 healthy coffee. With L carnitine. Ya doon na pa'y mas lami pagyud ang Coach Edis 10-in-1 healthy coffee with carnitine. For men. Balik ang karabulang bisay. Kauban gyapon ninyo mga karabulistas. Kangina na ko gyapon Babalazar te. Ang si John Padre. Alas 9:46 kabutagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Time check hatod kaninyo sa Hex Bio Food Supplements. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel, safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Pabata na ng pabata at dumarami na ang natatamaan ng high blood, diabetes at sakit sa puso. Kamakabuhay, payo ni Ate Ann, huwag mong antayin na tamaan ka rin. Sa tulong ng proper diet, exercise at pag-inom ng EXL Macaboy Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1, siguradong optimum health makakamtan. Malayo ka pa sa mga sakit. Gawa ito sa mga natural na sangkap na siguradong maaasahan at epektibo. Tahakin ang mas magandang bukas kasama ang EXL Macaboy Plus Dietary Capsule. Kano man kahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, laban lang. Go lang. Go for health. Go for life. With EXL. Isang paalala mula kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay. Mahalagang paalala, ang EXL Macaboy Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paminaon ta ang testimonya sa makapamatuod kung unsa ka epektibo ang Vitron Drops. Tuwa ko ang ato manggod. Gigamitan na kong bitron pagkat upat na bulan. Kato kay sa banda kay naana sa istorya nga di po takasabot. So dali na kayo sa gatoon. Oo. O dahil purod po ang bata himsog kayo po nga gigamitan na mo kwan. Vitron Drops. Vitron Drops. Vitron. Subok na! A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric. Ang hindi makabog sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Padayang kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes. Agad lawad-law nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3, dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tao nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini mosaka ang sugar sa dugo ug mahimong lumdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga kontrol sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapanihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 makatarong usab sa pancreas aron mag-produce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali makontrol ang blood sugar ug balikayan ang grabing epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic
3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto sa 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, ganun ang Life Exchange Vitamin D3. Gisuportahan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up, mapalit sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Interrogative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Consolacion, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrated medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang mahugaw nga colon na makadaot sa lawas. Sa kung mahinabo nga mahilo ka og sa kadangatan mag-develop ini sa colon cancer kung ato pasagdan ang large intestine. Ang hugaw nga colon ang pinakauna nga silent killer. Ang kamatayon magsugod sa colon. Mag-inom sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Ug para sa mas maayo nga resulta ubaling sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Super Fiber, ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement, ug number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mohinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imo kini 30 minutos sa wala pa ang panihapon sa sunod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagta na gyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag ang kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. Ready na ba sumakay? Ang buong Sa To Go Travel, biyahing pinasayagod ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa tibok biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para balingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kaha-barkada. sulit, saya, sa tugo, let's go! Download sa To Go app o adto sa pinakaduol na To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa Tugo! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamuno, mutahod sa kahog ug katungod sa mga mamuno nga himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalabuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. Solid White Rose Papaya, wow, White Rose White Rose Papaya, wow, White Rose White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran
Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyo mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining Mount Tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Mangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villesa sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka silang email address hrdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply ready-mix cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Baklit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply ready-mix cement. Pangitaas si Earl Villa Carlos sa 0945-2054-713. Adiya na ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong motawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Paiwan naman tayo oras na pa dyan, no? Hugma ba, ato ning iskutan kining makapaalarma no, nga revelation ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Unsam ni pa dyan, no election. Kanya extension of term ni Presidente Bongbong Marcos, etc. etc. Doon na inikatapron pa dyan nga interview ni Karen Davila, yung interview si Senador Amy Marcos. Ato nang isgutan ugma ha. Abutan na ninyo mga higala. No election. Yatagaan og extension ang termino sa presidente ug mga kongresista ug uban pa. Okay. Lito kaso dito sa transmitter sa studio Ramil Madera. Kanya kauban sa niya si Glenn Tudtud. Congratulations mo ni dyan. Yes. Ang atong prediction ba nga ma-champion good ang New York Knicks. Tinuod good no? Natinood gyud sa nilang paningkamot gyud para pinakatuigan lagi natinood gyud for a period of 53 years at least si Patrick Ewing naka perting yung lukso-lukso niya pa din pagka-kampiyon gyud sa New York Knicks kay siya mismo wa man siya sing-sing kanang championship ring bitaw sa NBA 53 years no wa gyud ka kampiyonato ang New York Knicks. So congratulations. Anya, di na ta maglalis. Ay, bisag kung saon, kanis dyan, ug ako, pulos maming Knicks. Yes. Champion tapon ni dyan. Champion. Oh. Paano tayo oras?
Salamat kasi inyong pagpagiguban sa atong programa sa Karambulang Bisaya. Good morning dihan na Didit Perside og ni Nabida Humawas. Inyong karambulista Bob Malasarte. John Tadik. Salamat may buntagan. May God. As always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Tunghutong sa ato nga mga balita gihatod ug gidalit kaninyo